siya mga katotoros, no, may kunta sa yung tanan diyan, no, so, natagtanaw ko, hindi mo anak, Teresa. Kung tingnan ko, nang basa-basa din siya dali, dalag mga katawa sa tatuan mga katotoros. Kasi na, be? Ha? Ansa na? Ansa? Gold? Gago! Kani, unsa man ni? Kani, unsa man ni siya? Diamond. Ha? Ano sa camera pag-hi sa? Ay, unsa na siya? Diamond. Pakita sa diamond daw eh. Ayaw, di ba? Dako sa diamond. Asa man? Asa man? Wah. Diyan po. Asa ba? Kani, unsa man ni? Gold. Ay, gold. Gold, gipangugasan eh mga katulog. Ang gihugas pa yun, sabon sa mga plato siyang mama. Kani, asa mo itong diamond mo? Asa itong diamond? Ala, kani na mga katotoo ay, itong gold kayo ni. Ayaw, di ba? Wala rin, diamond niya katotoo. Apa man be? Dia. Di, asa pa man? Asa may kuha? Dia. Bata. Pagkinilas ha? Pagkinilas. Mawag mga bulawan. Bulawan na ibe, gold. Asa may kuha ni mo? Oh, dia. Lagi siya pis mahulog. Ay, dire may kuha. Ikanal na mo rin. Mo rin kanal dire mga toto. Dito sa mga dan video, wala pa kayo nakuha. So, dire lang ang kuha nila. Wala yun na mahulog niya. Mga mga bato niya. Tara, kasi ito yung bulawan ito. Diyan sa laro ni mo. Ayan. Matong, ang awan eh, ang diamond. Ah. Ang awan yung diamond. Itong gold, kini. Ah. Kini, unsa man eh. Kuan ka ng golden. Golden. Ha? Golden. Golden. Okay, golden. Kini. Unsa na mga gani? Unsa man na siya? Bato ni Darna. Kana daw sakit og Kini, unsa man eh. Kini, unsa man eh. gold diamond. Ah, saan eh? Itlog. Unsa na eh? Diamond. Diamond, gyapon eh. Kini, kung nagkining gaspang, king na, uraw na. Kini, unsa man tama gani? Diamond. Diamond, gyapon eh. Asa man mo ibaligya? Dito sa dia. Asa gani? Dia lang. Ay daw. Asa mo ibaligya? Dia. Kasi may palitan na rin, palitan na. Ah. Taka naman ka. Amin ako yabe. Nawarot lang ba ito ng skandal, mga katot sa ibang mga ipangugasan. Gold ko ni. Naon dyan na? Dili, managol. Mabuwak na balde ron. Pinahurot na yun sa boss yung mama ba? Nangumag ba ito? Kuhan ni Kuno ka ng gold daw Kuno. Kining sa tawa ka ni. Diamond. Kailang gawa ni mga bataan. Tama na oy. Tama na. Papa. Oh. Ay, baligyan na ito ka. Ibaligyan. Kuya, itong bugas. Asa mo na talon? Ato lalo, ito, ato lalo, timbang na ko nibig. Baligyan ako. Ikaw. Asa mo na talon? Saan na mo? Diamond ko natin. Diamond ko na. Oh, saan na mo buga? Ay, mga anak mo, naurot sa mga bato dito. Huwag diamond. Yung mga diamond, eh. Pagkagok yung bato, mga puti ko lang.